kwarta mao'y hari. Ang tanang libo bayranan. Ang tanang tao makalit. Ang kwarta mao'y nag-ilad sa kadaghanan. Usa ka dato na makabuta sa pangatarungan ug makabaliko sa kamatuoran. Apan sa taliwala sa kasilaw sa bahandi, ana ang gihapon ang pipila ka mga tao na dili mailan. Kaysa ilang kasing-kasing, mas labaw ang prinsipyo kaysa presyo ug alang kanila ang pagkabatarong dili kabaligya. Katapusan dili kwarta ang pildi sa dautan, apan ang kabuutan gitamnan bisan sa labing nitnit nga lugar. Ang kaliduhanon, dili mailad sa bandi. Kaysa ilang kasing-kasing, ang kabuutan o ang matinagtaan ng batasan. Maoy, tinuod na bahandi. Gikan sa Kinasiruan, Contingent Number 4, Bumidok sa Bulawanong Kabataang Toledano. Contingent number 4, Pundok sa Bulawanong Kabataang Toledonon. Pick up your jacket. Put it on. Take off your jacket. Throw it now. Pick up your jacket. Put it on. Take off your jacket. Throw it now.
Daghang salamat, Contingent Number 4, Pundok sa Bulawanong Kabataang Tulidonon. Lead Barangay, Barangay Campo 8, headed by Barangay Captain, Honor